ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo, Maanausap ka ninyo. mga kaigsunan ko diyan ni Kristo kini santos nga misa, atong ihalad alang sa tagsatag sa nato ka mga katuyuan, alang sa pagampo, panalipod sa atong pamilya batok nining sakit. Ug aron mahimo kita ngayan ug tako sa pagsaulog ning santos nga misa atong pangayoon ngadto sa Ginoo ang iyang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, nagpasidungog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa Ginoo. Himua nga mahimo kaming takos sa pagdawat sa kalipay sa among kaluwasan kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtotoo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Sipri ug Antioquia, ug ang mga Hudiyo lamang ang giwalihan. Apan pipila sa mga magtutudlo nga taga Sipri ug Cyrene nangadto sa Antioquia ug giwalihan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini minangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot dito, o sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya o gidasig niya silang tanan, nga nagmatinumanon o nagmatinud-anon sa Ginoo, sa kinasing-kasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo o sa pagtuo, o daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang hikaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha, nakikita sa mga magtotoo o gitudloan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon dito sa Antioquia. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Kamong tanan mga nasod, dawigan ninyo ang Ginoo. Sa iyang gisukaran diha sa mga balaang bukid, ang Ginoo nahagugma. Ang mga ganghaan sa Sion, labaw sa bisan unsang puloy-ana ni Jacob. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo o siyudad sa Dios. Kamong tanang mga nasod, dawigan ninyo ang Ginoo. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Pilistia, Tero, Ethiopia, kining tawhana na tao dito
ug bahin sa Sion moingon sila, ang tanang tao didto kaniya ug ang nagtukod niya mao ang labing halangdon nga Ginoo. Kamong tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Matnguna nila diha nga magpalista ang tawo, kining tawhanan na tawo didto, ug ang tanang mag-awit diha sa ilang magsadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan anaa sa sulod kanimo. Kamong tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa pangilin sa paghala dito sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa portiko ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga Hudiyo kaniya ug miingon, kanus-a mo man kami sultihi og klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw bagayod ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero namati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag nila nga ri kanako ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, sulod sa tulo ka mga adlaw gikan sa Domingo hangtod karon, ang atong tema naghisgot ni Jesus sa Ginoo nga maayo nga magbalantay. Kining pagkamaayo nga magbalantay, nagpasabot kini sa iyahang pagbantay sa mga karnero. Ang pagkamagbalantay, ang pagka-shepherd, ang trabaho niini mao ang pagbantay sa iyahang mga karnero. Sulod sa tulo ka adlaw atong nadungog nga si Jesus ang maayo nga magbalantay. Haom kaayo nga kita na malandong sa iyang pagkamangiluluyon, pagkapuno sa concern kanato nga iyang mga karnero. Ang trabaho sa magbalantay sa karnero, dako kaayo. Siya nagbantay, dili tungod kay aron
ihawon or kanon ang mga karnero, kundi siya nagbantay lamang aron siya makakuha og balhibo o gatas gikan sa mga karnero. Ang pagkamagbalantay sa karnero, nakaibalog yun sa ug dako gayud og concern sa iyang mga karnero. Ang iro, no? Dili gani nila gamiton nga tabang nga makatabang sa pagbantay tungod kay alang sa mga Hudiyo ang iro usa ka hugaw. So ang pagbantay sa mga karnero buhaton gyud nila sila mismo, no? Dili sila magpatabang og mga iro, no? Para magbantay kay dili nila gusto nga mahugawan ang karnero. Sa laing bahin usab, nakahibalo usab ang magbalantay sa karnero nga ang iyang trabaho mao gyud ang pagbantay. Mao bitaw nga kinahanglan gyud nga makasunod ang mga karnero sa iyang tingog. Gamiton niya ang iyang pagtaghoy, gamiton niya ang iyang tingog kay wala may laing mutabang kaniya. Adlaw o gabi siya magtukaw kay nakahibalo siya nga ang iyang mga karnero kinahanglan gayud nga iyang atimanon. Sa laing bahin usab nining adlaw, mamalandong kita sa usa ka karnero. Ang usa ka karnero, usa ka mananap nga bulok, no? Bugo, dili taas og panabot. Ang mga iro dali ra i-train. Sukwahi niini ang karnero. Gawas nga kini bulok, wala usab kini kapasidad nga manalipod sa iyang kaugalingon. Kung ang kabaw adunay sungay or nga pwede niya sungagon ang maghatag kaniya og kakuyaw, ang iro pwede mamaak, apan ang karnero wala. Kung adunay bangis nga lobo nga muduol kaniya, igo na lang gyud in town siya sa paghilak o pagtikubo. Bulok pod kini kay anytime sa ilang paglakaw pwede ning masalaag. Makakita og mga manindot nga tan-awon or pagkaon nga makakuha sa ilang atensyon, pwede nimo simang sa panon. Maobitaw nga ang magbalantay sa karnero, ang tumoy sa ilahang sungkod aduna ginagporma nga murag kauhit, nga ikawit nila sa liog sa karnero aron siya dili mutipas. Aduna ako'y usa ka libro nga nabasahan nga ang karnero kuno kun siya motuyok di na gyud ni ka maumuundang, magsigira ni siya tuyok hangtod nga makuyapan, hangtod nga siya matumba, ano? Mao nga importante gayud nga ang 24-hour kung mahimo nga pagbantay sa magbalantay sa karnero. Kay ang iyahang karnero bulok, no? Dili ba ingon ana usab kita, no? Kitang mga tao. Dali lang kitang madani sa laing pananawon. Kita nagasangyaw o nagaangkon nga mga sumusunod ni Kristo apan sa tinuuray, sama kita sa karnero nga kung nailaing makit-an nga nindot sa atong mata, dali lang usab kita madani. Unya kung madani na kita ug ang tanan mabantayan nato nga makadaot na diay sa atong kinabuhi, lisod pud kita makagawas, no? Lisod pud kita makaputol pananglitan og bisyo, no? Og nindot masulayan apan kung makabantay nga naa nay epekto sa atong lawas, maglisod tag hunong, no? Maglisod tag depensa sa atong kaugalingon.
Nindot lang kaayo nga ang Ginoo nag-introduce, no? Nagpaila ka nato nga siya magbalantay sa karnero. Dako kaayo kana nga pribilehiyo ug angay nato nga ipasalamatan nga taliwala sa atong pagkabulok, taliwala sa atong pagkadali lang madani, taliwala sa atong pagka-helpless, aduna kitay Ginoo, aduna kitay Hesus nga andam sa pag-ula sa kaugalingon alang sa atong kaayuhan. Haumpod kining imahin sa karnero to describe ourselves, no? Kay kung makita nimo lahi kini sa baboy, no? Wala gyud niingon nga si Kristo magbalantay sa baboy. Kay matud pa kuno ang baboy pwede matulog sa ihang kaugalingong baho, no? Bisan kunog unsa ka baho sa ang baboy pwede rang komportable nga matulog uban sa iyang kabaho. Ang tae sa baboy pwede ra kuno iyang katulgan, apan ang karnero dili, no? Kung naay baho nga motapot sa iyahang lawas, maningkamot jud na siya, no? Iya jud na siyang kakaon, no? Kauton hangtod dili na siya makasimhot sa baho. Nindot usab kini nga mahimong inspiration alang kanato, no? Nga mahisama unta kita sa karnero sa dihang atong pagkahugaw or sa atong makasasa, dili unta kita makatulog uban niini, dili unta nato kini katulgan, hinuon maningkamot kita, no? Magalingasa kita nga unta kini mawala, no? Dili unta kita mahimong comfortable kung dili maningkamot nga kini mawala aron kita mahimong angayan nga kauban sa panon sa Dios. Pinaagi kang Hesus at tong dalan ngadto sa amahan, atong dadon atubangan sa Dios ang mga panginahanglanon sa simbahan ug sa kalibutan, ug moingon kita, Ginoo, pakita kami sa dalan palihug atong usbon. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, tudloi kami ug ang tanang pangatawo sa imong dalan, nga makapaniguro kami kung asa kami paingon, ug magpakabuhi sumala sa imong paagi, magbuhat sa unsay angay ug maayo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami sa dalan. Hesus, himuha nga among dalan sa kinabuhi nga hapsay, puno sa kaangayan, kaluoy ug kaayo, nga mahimo kining agianan sa kalinaw alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, himuha ang imong mga katawhan nga makakaplag sa dalan paingon sa kinabuhi o kasing-kasing alang sa usag-usa, nga dili na unta kami magpabilin nga daw halayo sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, himuha kami nga makakaplag sa dalan sa among kaugalingon, nga kami masayod kung kinsa gayud kami ug unsay among gusto gikan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, dasiga nga matag-usa ka namo ug nga diha sa among mga katilingban uban kang Padre Ulysses Dispo, mahimo kami nga uban kanimo nga dalan sa kahayag ug ugma, nga maghatod sa mga katawan ngadto sa Ginoo, pinaagi sa among aktibong pagsalmot, gagmay simbahanong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga naglain-laing tinuhuan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan,
diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Ginoong Hesus, among gitugyan ang among kaugalingon kanimo, kay siguro kami nga kami makasangpot, musangpot kanamo sa makaluwas nga balay sa amahan. Kay ikaw mao ang among igsuon ug higala karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon pagampo kamo aron nga ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimay siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo pinaagi nining mga misteryo sa Pasko magmalipayon unta kami kanunay. Ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud nining kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kaya ang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o diha kang Kristo gitibuok mo pag-usab ang among kinabuhi tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Naigo na nag-ani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadalangin mo yung espiritu or pagsantos ng mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo ng mga salamapasay, lubuhata kinaron paghandom kanako. Ato karon isang yaw misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik inhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo Na sa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuotin ni sa yusa sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, mingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunuan mo sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Amen. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay, manaa kaninyo, Manaw sa ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kinimaw si Kristo, siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila ko kami ng kalawat kanimo, apan pagmulong mo lamang maayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Igugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako. Og himpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dunggang among mga pagampo, kining Eucharistia nga among sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo ining kinabuhia ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga umita mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang sakit
giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna. Sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos. Ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manakan ninyo. Maanaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos na Misa, dadan yung gugma o kalinaw ng Kristo. Salamat sa Dios.